Mga kaigsunan. So ining mga oras sa mga igsunan, natay gamay pagaisgutan ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Nga hinaot nga tagang mabilin yung mga igsoon ang mga pulong karon nga akong i-share sa inyo ha. O sa ka mga igsoon nga gakinahanglan tambag sa imong kinabuhi karon o sa kalisod mong kinabuhi. Hinaot nga kini nga video mga igsoon molabay ni sa imong newsfeed og di nimo ni scroll mga igsoon dapat unta hinaot nga imuha nga malantaw ah, para imong matagaan og bili maigsoon kay importante sa atong kinabuhi maigsoon nga makakaon atong espiritu mga kagisuonan makainom sa pulong sa Ginoo mga kagisuonan. So naa ko i-share sa inyo mga igsoon mahitungod lang ni sa good news ug bad news. Ano yung mga igsoon arita sa bad news maguna. So diri sa kalibutan mga igsoon adun na joy ma-encounter na to nga bad news sa atong kinabuhi bisan sa uban mga kaigsuonan makita nato mga igsoon nga bad news jud mga kaigsuonan kay tungod naanay magunay patay labi na makita nato diri sa social media nanay gipang patay ilang kaugalingong pamilya lahi na jud kayong panahon karong mga kaigsunan mao nga katunan nato ang pagsangig pulong sa Ginoo kay usa ta nga magamit ni God para kita ang iyaha nga gamiton para ang uban nga naisalaag ang ilang kinabuhi maluwas mga kaigsuonan. Ang ilang espiritu mga kaigsuonan dili maadto sa impierno. So ang nani mga kaigsuonan bisan dili ta perfect mohan ay sa pagstorya sa pulong sa Ginoo pero gikalipay na ni God mga kaigsuonan. Dapat natong panangamutan nga kita makakat-on niini nga gimbuhaton kay para ni sa Ginoo mga kaigsuonan. Di nato ikaulaw ang pagsulti sa pulong sa Dios bisan tamayon pata sa uban nagsuon kay gikalipay na si Ginoong Kristo mga gaynon. Nalipay sa nato kun unsa atong gibuhat para kaniya mga kaigsuonan. So mo ni pinaka bad news mga kaigsuonan nga atong makita dinhi ning kalibutan ng mga kaigsuonan nga naisalaag taon ang ubang mga katawhan kay gapalabi sa ilang mga desisyon mga igsoon ay tungod sa mga pinansyal makapangawat na laman kay tungod ayon ana mga kaigsuonan kinahanglan pud sila sa ilang kinabuhi mabuhi pa pud sila mao nga maningkamot sila sa ingon mga buhat pero sila masayon mga igsoon nga ang ilang kinabuhi di ay mga igsoon maadto sa kalautan mga igsoon pagabot sa pangnahon nga paghukom sa katapusan nga mga adlaw mga igsoon mag-suffer sila mga igsoon mo nakita ang gigamit ng Ginoong Kristo nga sila maluwas gitagaan sila gigayon ng Ginoong Kristo nga kita gamiton mga igsoon nga sila makabaton og kinabuhing dayon mga igsoon kay kita magbuhat og pagpakasala makapatay tar mga igsoon mapriso ta bayaran gyud nato tong mga kasalanan mga kaigsuonan. So pero mga kaigsoon diri sa kalibutan nga buhi pa ta muna atong bayaran pero matay ta mga igsoon wala ta magkapasaylo sa atong mga kasalanan mga kaigsoon diha na makita ang pinaka-bad news pa sa atong kinabuhi mga igsoon mao na nga atong espiritu masalaag dito sa impierno mga kaigsuonan mo na pinaka-bad news din mga kaigsuonan nga dili jud pwede nato sayangan ang atong espiritu kay si Ginoong Kristo ra gid mobawi ani mga kaigsuonan magilain kay siya mo'y naglalang sa atong kinabuhi. So mga igsoon pinakamutan nato nga kita maka-share sa uban nga gakinahanglan mga kaigsuonan nga sila magabaton og kinabuhing dayon kay naisalaag ang ilang mga kinabuhi sa mga desisyon mga kaigsuonan nga dili na ngay lang pagabuhaton desisyon nga kanang dili na masubay sa kayuhan mga igsoon mo nang nasa lagi ng kinabuhi. So kita magigamit para sila mausab sa ilang kinabuhi mga igsoon mo na joy pinaka bad news mga igsoon kay the more ka magpakasala mga igsoon ay mong espiritu masalaag gyud sa impierno mga kaigsuonan kay diha na makita sa Roma 6:23 mga kaigsuonan kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon mga kaigsuonan. So diha na to makita mga igsoon nga bayaran dyan nato itong mga sala kung saan itong ibuhat rin sa kalibutan pagabayaran dyan na nato mga igsoon diha dito sa itambog sa impierno mga igsoonan kon dili ta makapasaylo sa itong kasalanan namatay ta nga atong mga sala gi ato rang gidala
So sa ikaduhang kinabuhi diha ta mag-antos mga kaigsuonan. Unang lisod kayo mga igsoon kung adto ka sa init ka lugar mga igsoon. Dito na mga pag-antos, active na kayo mga panguna-una dito na ka magmahay, maginulso si mga sala pero wala na jud kay kapaingnan mga kaigsuonan. Diha na gyud kahangtod sa kahangturan nga maglubog diha sa linaw nga kalayo mga kaigsuonan nang munay pinakabad nyo sa itong kinabuhi mga kaigsuonan. Pero diha gyapon ni makita sumpay sa bersikulo sa Roma 6:23 mga kaigsuonan, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, diha lamang kang Ginoong Kristo nga atong personal nga mga luwas mga kaigsuonan. Diha ra gyud na mga kaigsuonan kuan mga kaigsuonan ang makita nato ang ginabuhing dayon diha kang Ginoong Kristo mga kaigsuonan. So kay dako kay gugma si Ginoong Kristo sa itong kinabuhi, gitagaan ta niya gigayon nga kita magbago bisag unsa kadako sa itong atong mga sala mga kaigsuonan. Basta si Ginoong Kristo ang atong pabuton nga mogimok sa itong kinabuhi, ataga nato kigayon si Ginoong Kristo nga mo panglihok sa itong kinabuhi mga kaigsuonan. Wala joy dili mabago sa itong mga kaigsuonan bisag unsa pa nato kadaotan, kay sa Ginoong Kristo mga kaigsuonan gasa man siya mga kaigsuonan, di pasabot siya mga kaigsuonan nga gift siya sa ato mga kaigsuonan. Libre si Ginoong Kristo, wala na ato hagui ngini nga si Ginoong Kristo atong dawaton. So nga atong dawaton si Ginoong Kristo sa atong kinabuhi, nagi mausab sa ato mga kaigsuonan. So walay dili mausab ni Ginoong Kristo kay siya ang nagbuhat, siya ang lalang sa tanan mga kaigsuonan. Sa nakita nato ini mga kaigsuonan ni kalibutan na si Ginoong Kristo, siya ang mubawi sa tanan mga kaigsuonan. Busa di nato sayangan ang panahon nga kita gitagagi gayon si Ginoong Kristo nagpakamatay sa krus apan aron kita mga kaigsuonan maluwas sa atong mga kasalanan mga kaigsuonan. Diya nato nakita ang gugma ni Ginoong Kristo sa ato ang kinabuhi nga dili mahitumpawak dito sa kadaotan mga kaigsuonan, sa kalisod mga kaigsuonan nga kinabuhi nga wala nagikatapusan mga kaigsuonan na pag-antos. Dili gusto si Ginoong Kristo nga maadto ta didto paingon mga kaigsuonan. Gusto ng Ginoong Kristo nga siya ang dalan, siya ang magdumalas to ang espiritu ato dito sa hibin mga kaigsuonan. Diha nato na makita mga kaigsuonan kung kita atong palihokon sa Ginoong Kristo sa atong kinabuhi, kay pag-abot sa paghukom mga kaigsuonan diha nato masayran ang atong paghago sa kalibutan mga kaigsuonan nga nadyo makita mga kaigsuonan resulta nga si Ginoong Kristo yun ang magdubalas tong kinabuhi nindot kay mga kaigsuonan. So maro na mga akong pag-share sa inyo bisan dili ko kabalo kayo muhan ay sa mga maong pulong mga kaigsuon, pero kay ikalipay na sing Ginoong Kristo nga nahimo na ko ni mga kaigsuonan, kay para ni sa iyaha, para ni sa uban pun nga sa uban nga nanginahanglan nga sila makabaton og magtulun-an ini mga pulong mga kaigsuonan. Bisan dili hanay kayo ako ang pagstorya inaot inyo haning masabtan kay wala na tong gisgutan si Ginoong Kristo rin ini mga oras sa mga kaigsuonan. So ining mga takna ining oras ako magpasalamat ng igsuon. So magaampo kita Lord, thank you kanunay Lord ining pag-guide ning oras nga ikaw Lord naga-guide Lord, nagahatag og higayon Lord nga ako hatag og pipila ka pulong nga para sa uban mga ako mga kaigsuonan nga unta ilang masabtan sa ilang kinabuhi nga sila magbag-o pa kung sa ilahang mga kasalanan Lord, ilang isurrender diya kanimo o ilaing surrenderan Lord kung dili ikaw lamang Lord, kay ikaw ang mag-usab sa ilang kinabuhi kung unsa man sila karon kaigsuonan Lord. Ikaw ang nagdumalas sa tanan akong ipasalamatan pinagi sa imong Lord sa imong ngalan nga dalang panan in Jesus name, amen.